Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Dr. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ng akong suwat suliran. Tagualan ko sa pangan nga Amor. Hingkod ang pangidaron. May ka-live-in ug may tulumi ka buok anak. Taga Mati City. Punto emosyonal kini akong suliran. Naglibog na gyud ko og desisyon na ning akong suliran ug depressed na kaayo ko. Aron inyong hisabtan, sugdon ko atong 15 anyos pa kong nagmapdo sa una na kong uyab. Ingon ineng mga pangkita po. Nibalid na lang eskwelahan si Jerome Amor? Ha? Wa may tingali? Kay nga no di ay. Di ba absent si Jerome og katulo na ron kaadlaw? Kung dili man gani siya maskwela rong adlaw. Kuan mong ko. May kiadto sila sa ilang mama sa ila. Murag, may namatay ba ito nga ilang kaliwat, uy? Basta murag ingon ana iyang pananghina ko. Uy, wa di ka mahibaw? Nga uyab man unta mo. Nung ni-transfer na kuno og laing eskwelahan si Jerome. Ha? Di na tinuod, Lilia. Na, ingon man gud si Aldin nga mao kuno na isulti ni Jerome, uy. Mubalin siya og laing eskwelahan. Abi na kung nahibaw ka kay uyab gud mo. Dili, Lilia. Dili na buhato ni Jerome. Uy, uy, ay gilaki na siya, uy. Ang lalaki, Hindi na ko niya pwedeng niya sa akong kahimtang, Lilia. Dili. Ha? Kaya ano di ay ka? Amo? Ay nalagdapati ka ng anak na tuuan. Kay madaot unya ng bata sa iyang sabakan. Asa man taon nimo gibutang ang imong utok, Uy Amor? Bright mangga ka sa eskwelahan. Kunya nga nung nagbinugo ka man. Nagpabuntis ka man og lalaki nga waya. Way klaro. Sino ako pa? Huwag ka magtungo ni buhaton na Jerome na ako pa. Pag umana mong istorya nga puntis ko, ingon man siya nga yung ingno na iyang mamagpapa. Aron ng mga tubang unta sila din sa ato. Kay manubang siya na hitabo na ako. Nya! Asa man laro lalaki haron? Por Diyos, ipuro santo ni mo Amor. 15 anyos ka pa lang. Kunya nagpamabdos ka na. Huwag ka pa gani mag-graduate sa high school. Ginoo ko tao nimo. Ay, ako sad. Wasad ko'y salig sa dagway atong lalakihan nga imong giilis kang daan ni. Apan mao may imong gusto. Buutan mangunto si Jerome, ha? Oh! Asa man laro buutan ron? Masig nadalang to sa hulong siyang mama o papa. Ang iyang mama man kunong nagkuha niya da yung lerga. Mas maayo pa bitaon tato si Dani. Kabuutan na itong Dani, ha? Ang inyong awayan, ato, kay magsilos agad. Natural naman na sa lalaki nga, mahigugma magsilos. Apan gilis ang gini mo itong lalaki nga way klaro, nga igo ka lang, githan. Nananahusto ni anak Juan. Mas gikinahanglan tang amor karon ni panahon na nga makaam-am niya. Dili kay ato siyang pasakitan og sulti. Ikaw lang yung ana. Kay wagi ko malipay ng iyang kahimtang karon. Ug dili ko makadawat. Jerome, wa ko magtuo nga dili ka mo tumban si mong gisaan ako. Nga nagibihaan man ko nimo nga ingon ining ako kahimtang. Mas nagkinahanglan ko nimo karon, Jerome. May motor nga mihunong tungod sa apo. Kinsa man ka na. Oh, Danny, ikaw di ay?
Nabalitaan kong gibuhat sa lalaki nga imong gipuli nako. Giltihan kong nilya. Maong ni ako. Nga naman. Aron sukmatan ko nimo nga gigapaan ako nimo. Dili, amor. Bisan pa og gibuogan ko nimo. Apan mahal paghihapon ti ka. Dawat ako pagbalik. Andam kong pangamahan sa imong anak. Danny. Kaysa ba'y dili gusto nga may manubag sa imong gidangatan, maong gidawat ko pagbalik si Danny nga andam mga mahan sa among anak ni Jerome. Kay mauwausap ko sa ikasulti sa mong mga kailaw kaparentihan nga namaptos ko nga way amahan. Apan subo lang nga palandungon. Nga tingali tungod sa akong pagsigi og kaguol sa gibuhat ni Jerome nako. Ito pilang kapuan, namatay ang bata sa akong tiyan. Si Danny ang diha sa akong kiliran sa akong kagulanan. Kami nagtipon. Nakaanak mi tulo. Og sud ni ano mga tuiga, giantos ko ang kasiloso ni Danny. Unya, salamat sa imong paghatod nako gawlito ha. May gani kay nalabyan ko nimo. Gani haragi kong inatang o kasakyan uy. Uy, sapayan ka, uy. Okay. Atulog ka, ha? Rigel sa kong dani. Ay sige gaw. Amping mas pagpauli ha. Dapat ka. Okay, sige. Tanas gawlito. Uy. Naamdes may pantawan si Danny. Nagtanaw na ako din eh. Dan! Nena day ka? Mugi ka ano lalaki ha? Ha? Kisa lalaki ba oy si Gawlito? Gawlito. Agaw? Agaw sa madlaw. Yung sa gabi magkinabaw. Dan! Naay man nag-igaagaw nga ninit kay kag smile niya. Unya, pinagunit pa kas abaga ni Lito pag naog ni mo. Ay mag-unsa man day ko iniktanaog na kos motor, manggunit man gyud. Ug tamis kag pahiyom nga niya. Eh syempre nagpasalamat man ko niya. Eh ginuko ni mo Dani uy. Ingon na nakadautan ni mong huna-huna na mo ni Gawlito. Unsa biya ka uy? Si Agawlito na gani naghuna-huna nga safety kung maabot inis ato kay dugay kong nakasakay. Unya butangan pa ni mong istorya. Sobra na sa kada. Napuno na ko na imo kasiloso ha. Butang-butang bitaw. Masakpan na ganyan mag-usab. Bantal mo na ako. Unsa? Kamalipayon ba ya sa akong amiga? Wala mo mag-away ni Danny? Gipaganahan ka na sad niya diha sa iyang text. Maong nindot ka na sa pahiyong babayana ka. Di na si Daning hinungdan sa mga nindot na kong pahiyom Lilia uy. Ha? Ay, kinsa? Ikaw rin akong sultihan ini ha. Lil, may nanguyab na ako sa chat ug ako siyang gisugot. Unsa? Uy, lahi kay siya ni Danny Lilia. Maong nakahuna-huna ko sa pagpakigbuwak ni Danny. Ug mukuyog kong Ricky. Ha? Ricky? Ricky, abangan sa imong bagong uyab. Miabot ko sa punto nga gipulan ako sa kasiloso ni Danny. Hinay-hinay nga nawa ang akong gugma niya. Ug nakita na ko ang kalipay sa kong bagong uyab karon. Gusto na kong buwagan si Danny. Apan, naglibog pagkit kaayong akong huna-huna karon. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, siloso kayong akong ka-live-in karon, diin may tulumi ka anak. Okay lang ba nga buwagan ako siya? Kay dili naman ko malipayon sa among panagtipon. Nga sige lang mig-away tungod siyang kasiloso.
ikaduhang pangutana, grabe siya kasiloso nga hangtod ang akong mga igagaw nga mga lalaki iya pang silosan. Sa baguday na ako nga nawa ang akong gugma o kaluoy niya. Ikatulong pangutana, misuway na ko sa pagpakigbuwag niya, pero dili man mo sukot. Unya, maluisab ko sa among tulo ka mga anak. Apa nag-antos na manggod ko. Kay kugo na manggani ko sa depression. Unsa may angay na akong buhaton. Ikaupat o katapusan, wa na ko tuyo nga nakaton ko sa paghikugma sa lain. Okay lang ba ni nga may lain kong gimahal? Kay dili man sa may kasado sa kong ka-live-in. Unsa may angay na akong buhaton. Palihog, tabangyog tambagi ko. Kini ang akong soliran, amor. Maayong adlaw mga suking ting paminaw din sa itong programa, kini ang akong suliran. Ano na sa bako, si Dr. Rene Obra, magiguban ka ninyo karong adlaw. Ako mutambal sa mga medical problem, kay medical doctor man ako. Psychological, emotional, behavioral, mga personal mga problema, kay usaman ako ka psychiatrist. O mga problema sa mga ginadiling drugas, kay usaman ako ka drug addiction specialist. Daghang pamagi, klase-klaseng pamagi, unsaon sa pagpadala sa mga sulat-suliran di ka na mo. Pwede kanya padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page. O dribas mong bata sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang ato makutlo ang pagtulunan ito ng alawa, mga kini nga, do not force yourself to somebody who doesn't reciprocate your love and affection. Mugos ka, way gana ni mo, nitaglain tingali. Ayong, pamugos kay, lisod kayo, abusahan man ka, no? So, ang ato magtatampo ko ng kadawa, si Amori, saan ipagpunawan siya, Amori mo tingali ni? Taga Mati City, no? Mati Davao, nasa kalibin, na sila tulukang na anak, yan, na-depress lagi ni siya kay sa atong nabati kaya sa drama, sobra kasiluso kay ning si kalibin ni Amori, no, sa Mati City. Grabe kasiluso, no. So mayang pagpaminaw dahil diha ni kinsa may taga Mati sa dahol of Davao agad, I know daghang kayo, no. Mayang pagpaminaw dahil diha ni Dr. Ondo o Michelle Go sa Liloy, Zamboanga del Norte, o Doktora Villamor sa Sindangan, no? O kailan ako mga doktor. Dr. Boy Duhale sa Davao, no? I know, naamo dia. Si Leo Ramirez, Lino Arangues, Nikki Culina, musta naman dia? Dr. Tinapay, saan mo dia, no? Pagkos yung kadagan, nalimot ako. Anyway, the whole of Mindanao, no? Daghang kitang mga suking tigpaminaw. Niya pa ni si Idalgiel Gonzales sa Palumpon Leyte, no? Si Jaydan Batahan, Iris Trisha Yearwon, Morris sa Dinagat Island, ha? Yung mabuhay Dinagat Island, mayang pagpaminaw. Charlie Alcontin Neri, sa Dumanog, Cebu. Si Martin Aliling, sa Imus, Cavite, ha? Nago tayo live streaming, so you can listen to our program anywhere in the world, no? Matagiingon ni Pe Go, no? Ang asawa ni Undo Go na mag-live streaming ko na siya, no? Si Jane Kisumundo, si Mary Jean Rebelli, Chacha Boylis Uchia sa Ubay Bohol, Ranolf Villegas, si Mars Cortez, balo kag asa ni si Mars Cortez maminaw sa kini akong suliran. Kuan siya sa Japan, si Mr. Tupin Walter og di Lum Mac James, no? Kuan siya sa dapit sa Japan, bisingas Tokyo to Okinawa, no? Of course, si Rose Horus sa Pinumungahan, pero tigil na siyang maminaw sa itong programa. Alright, so going back to our sender, si Amori nga taga Mati City, unang pangutanan ni Amori. Siluso kayo ang akong kalibin karon. Din may tulo na may kaanak. Okay lang ba nga buwagan ko siya kay dili naman pumalipay sa iya. Among panagtipon nga sige lang nag-away tungod sa silos. Kining silos, normal naman yung silos. Pero ko ang silos na gani, murag annoying na may murag wabay basihan. Way basihan. Murag nahog na, gibuli na ka, giabuso na ka, mahog na siya. Dili na siya
normal. So ako balikon, normal na ko yung silos, no? Kung naakay basihan. Then ko say nga, kung magsilos ka, you are ignonta concerned about the person. Pero kung wala'y basihan, murag dili na siya reasonable, no? Ang issue mo dili kay nasilos ka. Ang issue, kung sa may imong gibuhat, yung nasilos ka. Paros na ka, bira na kang buhok, di na maayo. Mahog na siya, domestic violence. No? Sa kumbalikon, normal na rin ang magsilos ka. No? So, anisi ka, duda ka, mauna, muni, na mga basihan, pero non-factual, product of your distorted line of thinking, mo na siya mayroong kuradilin na siya makatarungan nun. Ha? Ako mga pasyente, mga shabu users, mga paranoid din sila, mga siluso, o mga suspicious. Ha? Kaya kinimang kung gamit ka og drugs, na I'm not saying, kung balusar, kung drugs pa ninyo mong kalibin, amuri, no? Pero basin po, no? Kung nag-drugs na kaya kung mag-drugs mga sa katao, labi nag-shabu, ang shabu is dopaminergic, maka-increase sa production of dopamine sa utok. Ang usa sa patugnumonik sa ina, yung talimador na shabu user sa katao, mas grabe ka paranoid, siluso, bisag wala yung basihan. Alright? Ikaw ang pakutana, grabe siya ka siluso. Nahangto na nga kung mga igagaw yung pagsilusan, mga lalaki. Saba, kayo dahil na, sala bagay dahil na ako, nga mawala, nga nawala nga kung gugma o kaluoy niya. Ako nang ginaingon, do not force yourself to somebody nga medyo dili, gani mo feel na feel, no? Pero kung madadara, ito, you'll be guided by your feeling, your emotion, your judgment. Kung sabi direction sa imong kinabuhi, ha? So, pero ayaw paghimo og medyo decision sa imong kinabuhi kung ikaw sobra ka suko, o sobra ka lipay, ha? O sobra ka subo. Kaya more open than not, devastating ang mahitabo, no? So, ang silos, dili na siya inuntag timanan, ay kaning ikot pasabot, dili na siya nga nagsilos ang tao nga kining nag-love na siya nimo kaya tayo magsilos, no? So, ako sabot, dili bot pasabot kay magsilos sa katao nga love ka niya kay mo lagi na magsilos siya nimo. Kun dili ang iyang pagpadayag sa iyang pagkasiloso unsa may mga pamaagi, destructive ba? Okay? Kay kung walang po inunta pakabana ang sa katao, kabahalag asa ka mabuntagi, basag asa ka murag dili po na siya inunta acceptable. So normal na siya, it's a normal emotion. So kung balikon ang magsilos, nagtantanante na magsilos, no? Dili ang silos mo ang atong inunta problema din kung usaon man sa katao nagsilos, pagpadayag nagsilos siya. Kini magong utok magunato, no? Na magun ni siya inunta center of emotion, no? O mga social na to nga mga disappointment, mga emotional disappointment naa ni sa buong pagtuon, no? Mention na kog part sa tong utok ng amygdala lang ato sa mga estudyante, no? Mga nursing, mga medical school na minato ka. Ang atong kini ito lang itong part sa atong brain ng amygdala, dahil sa atong anterior cortex, na diha ang inunta center sa atong social o emotional na inunta pagbati, no? Pero parehar ko po physical pain, emotional o social pain na araw po diya, no? So, i-check lang doon kung unsa yung kadisider nga layo na kali mong partner. Pero medyo decision na sa imong life, amore di ni siya basta-basta. Alright? So, sunod yung pangutana, nisuway na ko pagkigbuwag niya, pero dili mo po siya masugot. O diya, maluoy sa ko sa among tulog anak. Apan, nag-antos manggugo. Kay kugo na gani ko sa depression. Unsa may akong buhaton. So, whatever you do not make suicide or do not commit suicide. No? Life is too short. Do not make it shorter by committing suicide. Suicide is an introverted murder. Mura kang nagpatay ang tao, just so happy na imong ipatay, imong kagalingon. Ang pagpakamatay, dili solusyon ng imong problema. Madara niya. Kung depressed ka, I think it's high time for you to take antidepressant medication. Kaya kining ma-depress ka, tao nga dili ma-depress. May nga, di ko ma-depress. Grabe. Murag Superman siguro ka. So, kitang tanan, ma-depress ka.
Why manghambog na to di ta ma-depress kung naigong hinungdan. O depende na po kung how we handle our depression. Kung grabe na yun tayo, you may take antidepressant medication. So we have taghan mga antidepressant medication available man. Ako ipambisita almost every day kay maulagin na akong trabaho. Usa man ako ka psychiatrist, so natin mga selective serotonin reuptake inhibitors. Taghan kayo rin silang available sa itong market na mga mahalon, mga baratuhon. No? So kung maluoy ka sa tulo ni mo ka anak, ayaw ito paghikong ka mo no? Kaya ba, reglari mong ikay mong mga anak kung namatay na ka. So ikaw pati ang pagkutana. Wala na ko tuyo ang makaton ko sa paghigugma sa lain. Rigoy. Okay lang ba ni nga may lain kong gimahal? Kay dili man sad may kasado sa akong kalibin. Unsa may angay kong buhaton. So medyo desisyon na si mong kinabuhi amore ha. O mo change kuan ka, change gear ka. Ha? Balhin ka ng imong bagong uyab karon. Ya kasigurado makadawat po siya nga magdaan kag mga bata magpuyo mo yan kay tulo ka anak daan. Gubot man yun kay papa po rin mga anak, imong mga anak, basig diman po o basta gubot. No? So, kuha nila yun mayo, timang dimbangan mayo, ha? Na how sure you are nga kanang imong uyam karon, di po na siloso. No? Basig sobra po na ka siloso. No? So, do not make decisions nga medyo decision na sa imong kinabuhi, no? Mayroon ka, wabi kami makasalan eh. So, magpuyo sa mo aning usa. Mayroon sa ning imong ikaduhang uyab nga, ay magbuwag ito, bitaw ito magkasal niya, na po kaya another tulo ka anak nga ikaduhan ni mong uyab, na unom na kabukay mong uyab, huwag mga klarong papa. So, timang-timbangan lang sa mayo, ang nga ko nga na kay mga parinti o mga elder members of the family of the clan nga magkahatag mo mga advices o suta alam mo to kung sa personality ni mong ikaduhang uyab. Bawa na ba imong kalibin nga naa kay uyab nga lain, no? Siguro na hinungdan na magsilos po siya kaya po na ikamakit-an po na magsigig kuyo-kuyo kay ikaduha ni mong uyab. So, murag dili ni siya inunta paranoia o dili factual ni siya na siya basihan. Masilo siya kay na di po kay laing ka puyo-puyo, no? Go rather ka date ka kuyong-kuyong. So muna ko kay istorya, no? So kung depressed ka, ayaw paghikog, inom mo kang depressant diha sa inyo sa Mati City na mga psychiatrist diha. Ito ba ko mga tambal sa mga mental, mga psychological problem, stricto kayo ang mga butika mo dispense na. Kaya more open than that, kuan mo yung mga tambal nga mong ipagresita, mga regulated medications, or mga kuan sa Food and Drug Administration. Dili basta-basta i-dispense sa butika kung walay doctor's prescription. Kani mo ba gani dili mo gamit og ordinary prescription, yellow pad ang gamiton tungod lagi kay regulated drugs sagaran namong inaresita sa psychiatry, no? Sa mo man akong trabaho kay psychiatrist man ko. Alright? So ako lang lakbitan mo pa inyo, dilibot pa sabot nga giresitahan kang doktor ni Obra og antidepressant nga nabuang na ka. Ha? Akong karoho na to Ang mga pasyente ng doktor ni Obra, giresitahan tambal, of course, na mga anak nga stage sa mental problem. Pero dahil daghan pag mga mental problem nga dili psychotic in proportion. O nga ito ning klaro na, why mga panghambog na ito nga dito ma-depress? Bisan kinsa, wala ba kayo kasi nga silingan da nga may dahil ko masubo, di ko ma-depress. Siguro manikin siguro na, dili na tao. Alright, pero nakasabog ka sa bispikari mo amore sa ako ninyo, Mati City, sa Davao, no? Kalabay na ko ng inyo, pagilugay ninyo to. Ug timang-timangan na yun. Ayaw pag dali-dali og desisyon na major decision ni sa imong kinabuhi, no? Ano sila kailain sa nga kapuyo, without the benefit of marriage. Isun kayo na. So, once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa inyong pagpaminaw sa itong mga programa sa Aramen. Nagpabilin kaming numero 1 stasyonan din sa itong lugar. So, from all of us, here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide, Tatak Aramen. Daghang salamat o bayo.